Di ka amigasa ka. Disturbo ka sa kong tulog. Laminon tagi kong damgo. Natagak noon ko. Matindog si Juyax. Kaya ako si Juyax. At tapang sa tao. Paita ginani. Patay tarong tuluganan. Ay. Unsa may nindot na ko buhaton karon ha? Pagbuhat na siguro kong balay no. Para na ako nindot ko tuluganan. Plano Juyax, plano. Aha! Mangita ko kahoy. Ay, tura! Paes na gurne. Pero, kulang pag isa. Paes na ni. Asa kay nindot ng spots no? Dito di ko sa giingon nila nga Naked Island. Wow! Nindot tayo sa Naked Island, uy! Siya arag ba-disturbo pa ko? Nadiyak matulog, magbuhat ng balay. Wow! Hindutak spot diri oy. Dala na ko eh. Press na kong buhaton. Akong hiktan. Tara, kumana. Itupod na nako. Hauda gini Juyax uy. Dobi, si kulang. Aha, bongbong na lang. Manguha na ko. Paes na ni. Sugdan na akong tap-tap. Siren! Ay, more kulang pa man bay. Mangita ko PC be. Juyax, mangita ko PC. Uy, tura. Ay, kani, paes na ni. Itan akong palibot. Kay para na itandayan sa kanang mga pandong. Wow! Hindutag na ako mabuhat ng balay, uy! Nindot na kinitulugan, kay walang disturbo ah! Matulog na si Juyax! Tama ba niya akong gibuhat? Na matulog mga nani? Ay tama! Manghigda na ko! Saan naman yung mga kakawa ni oy? Mga daot naman kayo. Oh, ang nakuha. Sus. Kita na po na binuang. Iskurbuha, ganyan niya ay. Patay, nilitaw na tulog.